So sa kaap. Siyang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Orhilio, Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Fem. Love, sige na ba? Ibugay ko sa rilugot. Ang ngayon kay ko ato, love. Pero love, wa pa magod kay kwarta. Ay, atiha sa di mo, love, eh. Sige na ba? Nabito yung mama sa gawas. Sige, bagay padadaan sa mong mama, di ba? Ay, o lagi, pero dili pa manggod ko sure kung kanus ang makapadag balik si mama. Puya sa di mo, eh. Tugsur ka na kay mamarayag ni mo. Mabalibad yun ka. Dili man sa ingon anak. Ay na lang, eh. Oh, Red! Red! Ay, ang saon manin ako eh. Mangluod gito si Red ba? Kung dili na ko siya mapalitan siyang gusto. Ay, saon ka nina ko, ha? Oh. Unsa ka kung iprinda lang sa nina ko ang ariyos na gihatag ni mama pag-graduation ako sa... Wow! Thank you, love. Thank you. Basin mangluod na sad ka na ako, ha? Oh, di, uy. No, love. Angan kay ko sa rilos, ha? Tanawa akong kamot. Ang iyan kay ko. Swerte, gid kay ko ni mo, love. Kay mapinanggaon, gid kay ka na ako. Kung dili pa lang ti ka love ay... Unya, kay love ako ni mo, be. Mao gani. Mo bitaw nagsalig ka. Ah, sige lang. Sige lang, good. Di pa ka, anak. Gwapo yung mga uyab. Saba, uy. Feeler sad ka da. Naunsa magka-fame. Sige ka naman lang nga madugay kuli. Kuan pa, nalang mi group project. Group project bitaw. Basig gauyab-uyab ka na, ha? Oh! Huwag ka man mo tingog. Tinood! Ha? Dili pa, uy. Pataka lang ka da. Lagi. Mas maayo ng klaro ta. Pa. Hinduta ko rin yung sapatos, bay. Siyempre ba yun? Nalitis ko kuya po eh. Na-surprise ko ba yun? Red! Red! Fem. Love, nawa. Awa yung sapatos. Nindot kayo. Nindot kinainduwag basket ba? Oo, bitaw. Sina? Pinangga kasi siyang uyab, love. Gisurprise ko siya. Maayo pa siya. Red. Hala, no? Sige magagpadaan ang imong uyab nga naong lay gaayo, uy. Pero wag ginakot. Day. Kay tinuot man sa bitaw. Hambogero nga dili maka-afford. Unya magsigilag pangayo. Mahal ako si Red, day. Unya ikaw. Mahal gid ka ng imong uyab? O, day, uy. Na-feel mo gud na ako. Soy ka, day, be? Nga dili nimo siya hatagan siyang gusto? Tanaon tag mustik pa baghapon siya nimo. Day. Love, sapatos pa. Sige na. Red, bago pa ba ako nagpalit ni mo grilong, ha? Ay, lain na. Mangwinta mo ka. Love, dili sa ingon, ana. Ang ako lang ba, nga wa nagyukoy kwarta, kaya ako bigi palit ni mo grilong. Kapoy ba eh? Sigbalik-balik. Ingnan na lang nga, di good ka mo palit kay hangol mo ka. Red, May pa magbuwag ta eh, Fem. Magbuwag ta kay, di naman dito ka mapahimuslan. Red. Okay ra na, day, uy.
Wag ayo ng imong ex, uy. Daan pagid ko ba? Nga wag yun nila yung giapas ni mo? Unsaon, magsige man na sa kukaghatag niyang mga buta nga magamit niya siyang panghambog. Husto ka, day. Husto ka sa tanan ni mong gisulti. Huwag na ko gilove ni Red. Ayaw na paghilak, uy. Sige. Aron ka malingaw, no? Ipaila-ila ti ka sa kong igagaw ha, nga gikan sa Manila. Muuli man og Sabado. O niya, paantoon ti kas amo. Buotan ba ito? Day. Ay, thank you in town. Nga ni anay kagyod. Day, mauwaw man ko, uy. Ay, sigo, wow, uy. Dali sa amo. So, dali. Ako nga pala si Brian. Ikaw? Ako din si Fem. Pwedeng makipagkaibigan sa'yo? Bakit hindi? Uy, ikaw insan ha. Ang lagkit ng tingin mo sa kaibigan ko ha. Maganda kasi siya. Pwede ko makuha yung number mo? Sure. Thank you ha. Sinamahan mo ako dito sa mall ngayon. Hindi pa kasi ako familiar dito sa Cebu. Okay lang. Wala din naman akong ginagawa sa bahay eh. Okay, saan mo gusto kumain? Libre ko. Ikaw na lang bahala. Hoy, uyab na mo sa ko igagaw, no? Dili pa, day, uy. Dili pa? So, padong na. Ampun. Klaro na lang kit kaayo na, day. Ay, maayo untang makauyab mo, day. Uy, ganahan ko kung ako mo may magkadayon, ay. Pem, mahal kita. Brian, Kung liligawan kita, may chance ba ako? oo naman. Kung ganun, tayo na? Yes! Thank you. Thank you, Pem. I love you. I love you too, Brian. Pem, kailangan ko nang bumalik sa Maynila. Pero, Brian, paano ako? Don't worry, tatawagan naman kita. Babalik ako, Pem. Promise. Promise? Yes, promise. Aasahan ko yan, ha? Day, sorry ha. Hasta ko. Wa ko mahibaw ko na unsa na siya. Di masagod siya mo reply na ako. Gikalimta na gitingali ko sa imong igagaw. Day, Gwen. Sige lang. Nagisiguro ibot ipasabot ang tanan. Kapoy na nga masakitan, day, oy. Sige na lang. Dili na ko. Day. Ay, salamat in town. Nakakuha gini kaming pwesto din sa may plaza. Hurot-hurot na gini akong tubig ang gibaligya da. Mayo na lang, nakoy panglaag. Tubig! Tubig mineral mo diha! Mahal! Unsay mahal ko? Sakto naman akong price ha. Ibig ko sabihin, mahal ko! Brian? Pem! Salamat at tatagpuan din kita. Sinong Si Gwen, naas at bang nag-wave siyang kamot na ko. Siya daw may nagtultol ni Brian sa akong himutangan. Senyor! Day! Ma'am! Pem, pwede ba tayo mag-usap? Sorry, Pem, kung nawala ako. Kung hindi na ako nag-contact sa'yo. Bakit?
Ang totoo, bago ako nagpunta dito sa Cebu noon, may girlfriend ako sa Manila. Pero, shaky na yung relasyon namin noon. Pagbalik ko doon, nakipag-break na ako sa kanya. Pero, sabi niya, buntis daw siya. At ako ang ama. Ano? Patapusin mo muna ako, okay? Sinabi niya yun sa akin para hindi ako tuluyang makipag-break sa kanya. Pero, ang totoo, niloko niya pala ako. Hindi talaga siya buntis. Brian, Kaya ayun, nakipag-break na talaga ako ng tuluyan sa kanya. And then, nandito na ako, Pem. Nandito ako. Please, bigyan mo ako ng chance ulit. Promise ko, hindi na ako mawawala sa buhay mo. Brian. I've been searching so long. Who could be? Nagbalik ming Brian, og iya kong gipila-ila siya mga ginikanan. Og nalipay ko kay dawat kaayo ko sa ila. Nakauyon na sad sila si mama ug papa ni Brian. Og human ko nagka-graduate, nag-propose dayon si Brian ako kay naa naman siya tinigom. Mas maguwang man siya 5 ka tuig nako. Karon, minyo na mi og naa ni duha ka anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Handu mana so sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpatago sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Philip. Pagkagwapo na yun, nga akong anak, oy. Ako, papi. Papi, ato na ko. Basig, malate na ko. Sige na, ato na sa eskwelahan mo. O, ato na niya ka dito, ha? Magdugan tag paniod to, ha? Ayun na, papi, uy. Ha? Mungutan na sa daw ang mga classmate kung papabati ka. Ilan na sa doon niya kung bugal-bugalan. Oo, sige, nak. O niya lang tagabi magdungan og kaon, ha? Sige na lang kaon na. O, kisa din ni Papi. Ato na ko, papi. Ato na ko. Oy! Oy, uli dayon, ha? Ulit ako na kong anak. Oy, di na magpakis. Ay, kadalira sa panahon. Ay! Bitaw no? Dali na kit kaayo. Markanus alang tong Oo, ba ni mo, ha? Shugi. wa bitaw sa Dong Peter din eh. Ay, bisa na, oy. Di ko gusto nga may baw siya. Na di na ko siya tinuod nga anak. Wa gyud kay planong iuli siya sa iyang ginikanan di ay. Ambot lang kung napa ba sila planong kuhao ng ilang anak. Pero ano magiging sila makontak na ako? Time para good be. Unsa magaday nahitabo ato? Nganong naaman ni Mos Dong Peter? Philip, Oh, dahil ano ka, oy? Nagila ka man. mabdos ko. Unsa? Pero dili pa mi andam. Pareho mig dili ready aning dako nga responsibilidad. Oy. Ay, kuging naha nga ipakuha na ni mo bata, ha? Pagtarong dia Olivia. Di na maayo imong nahunahunaan, ha? Kay baw ko. Mao bitaw ni duol ko nimo. Kay gusto na ko nga ikaw mao'y musagop sa akong anak. Unsa? Kay kung dili, wala gyud ko'y choice. Ako na ipakuha ni bataa. Maong ikaw na lang ni sagop ni Peter? Oo.
Og, di na nako kayang mawapas Peter nako day. Siya may hinungdan nga nung nausab ko. Maong pinangga kay nako ng bata. Oh, nako. Nga episode-an, Nganong, nabang nagtimtimi man ka diya. Oy, kaunog ba ayo, ha? Unsa man ka? Matug na ko. Duka naman. Uy, unya na, nagkaon pa gani kagikan. Nya, gamay na sad kay imong gikaon, Oy, kaog tarong diya, ha? Unya, paway, aron makatog na ka. Matug na lagi ko. Ah. Nga naman itong bataa, Mura magisapot. Ay, ang. Ikaw man sad good. Imo mo na bibihon pag ayo ng bataa. 14 na kay edad anak day, ulitaw na na oy. Ay, saan, day? Baby, magid akong pagtanaw ni hangtod sa hangtod. Pwes, usba na imong style. Kay base no patuok na si Dong Peter ana. Oh, bitaw, no? Mubawi ko ni Dong Peter. Basin tuod og natuok na siya sa akong dinadaan niya. Ay, sakto. Magdaan na lang sad ko og para paniod to. Pero para iyara ang paliton. Kay bao kung mauwa siya ikauban ko. Ang iyang amahang bayot. Ay, at na ako siya, Asan ko ni Peter? Ay, wala man sa ilang classroom. Yun na. Ay, naiyang classmate, maglinaki ko. Dong. Di ba classmate man mo ni Peter? Oh, kuya, ano man? Kita ka niya, Dong? Magato doon to kong paniod to niya? Ay, nilakaw mo to kuya. Namtin kuha niya. Usa? Kinsa man? Ha? Naibaw kag asa sila? Ay, asa manikato sila man naniod to, pabuto na lang ginako siya din sa may gate, Mubalik man dito kay may klase pa man to siya karong hapon. Bye, ma. Oh, ha? Si Olivia? Siyang kauban ni Dong Peter? Dong Peter? Papi, nga nang niyaman ka? Nganong nagkuyog mo ni Olivia? Ha? Si Mama Olivia? Kasi, Naibaw na ko. Nga, dili ti ka tinuod nga amahan. oh, Kay gisilduhan ako sa tanan ni Mama Olivia. Utsa? Pero, naglibog kung unsaon ako pagsulti ni mo, papi. Kay, basing suko ka. Pero dugay na kong nanganday nga, nay mama. Maong, mupawan ako sa ato. Kwaon ako nilang mama ug papa ug ma. Ato na ko puyo sa ila. Utsa? I'm sorry, Philip. Pero kinahanglan na akong kuhaon ang akong anak. Olivia, please. Ay, nagbuhatan ako. Di lang ko kayang mawa si Dong Peter. Masakitan ko kung mawa siya lang. Mas labaw kong masakitan, Philip. Kay dugay nga panahon nga wa ko makauban ang akong anak. Maong gusto kong mubawi niya. Ma, ang dala ko mga gamit. Dong, Olivia, please, Olivia. Dong Peter, ay mo biyay, Dong. Sorry, Philip. Anak ta na. Peter! Dong! Uy, day. Pagtanong ko rin sa imong kaugalingon, bi. Kada gabiin naman lang kang hubog. Nya karon wa na sa kay kan anay.
Naunsa naman in town ka, uy. Nibalik na sa kas imong bisyo sa una, ha? Day, di na ako kapungan ako kagalingon. Mag-uuljog ko kung buha na si Dong Peter lang ko. Human sa tanan akong pagpaningkamot, uman sa tanan akong gibuhat para ni Dong Peter. Kwaon lang niyang ingon anak ka sayon. Day, hibaw maganda sa sinuganan pala nga dili ni mo siya anak. Ug wa kay katungod sa bata. Oh, lagi! Tira ingon anak lang di ka sayon, ha? Ingon anak lang di ay. Taro nga imong kaugalingon, bi. Pila na kakaadlaw nga nag-iningon ana, ha? Tan-aw nimo. Ganahan si Dong Peter kung mahibaw siya nga di balik kas imong bisyo, ha? Oh, day. Pila na ko kabuan nga magtanauran ni Dong Peter dinis layo. Magtago-tago ra ko para di ko niya makitaan. Dong, gimingaw na kay kunimo, Dong. Gusto na di kang magakus. Pero, murag malipayon naman kakauban sa iyong mga ginikanan. Pasagdan na lang di ka na kung asa ka malipayon. Remember so well that you can. Kadiyot lang! Kinsa ba? Peter? Anak? Papi, Ay! Anak, ay! Gimingaw na kay kunimo. Kumusta naman ka, ha? Yun ang anong niyaman ka. Naibaw ba si mama ni mo, nga? Nganyari ka, ha? oh papi, Ay, salamat kay nibisita ka na ako. nibisita nga ako, papi. Ha? Arin ako po'y ugbalik. Usa? Pero, nga naman, oy, Peter. Saman, gipasakitan ka ba dito, ha? Wa man, pinanggaman ko ni mama. Pero, gimingaw na kay kunimo, papi. Ha? Ug na ko'y isulti ni mo. Unsa man, anak? Unsa? Sige na, usulti ko. Unsa man, ha? Bayot ko. Ha? Pero, di man ko madawat ni papa. Di ko na siya gusto may anak nga bayot. Nung arin lang ko ni mo, be. Kay baw kong madawat man ko ni mo. Dawaton ba ko ni mo, papi? Oy, dawaton di ka, oy. Parehas mo din, anak ko. Anak ko di ka, dawat ka bisag unsa ka pa, ha? Dawat di ka, balag bayot ka. Sugod karon. Oh. Di naging kumubiya ni mo. Oh, salamat. I love you, papi. I love you too, nak. Oh. I just met you, recognized your face. You know that you Ang tanan akong pagpaningkamot para ni Peter na bayran gyud. Labihan akong ipaya nga nabalik na ako si Peter. O dinin na lang ko to, pagdagang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, Arimen. Mana so sa ka up. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mukining sa kababay nga taga Pinamungahan, Cebu. Nga tumadatampo, nagdasangan nga, Bea. Nga sa ato pati Pearl, magbinyo na gid ka kay gipamayan naman ka ni Conor. Anak Juan! Anak yun na, day, Pia. Kana sa ang iyong kasalte? Sa sunod buwan man ang giingon ni Connor, day?
Mao ba? Congrats na, auntie! Ti Pearl, nga naman ka. Naghilak manggod ka. Si Connor, day. Nga naman din si Kuya Conorte. Uwa na siya din sa ato. Ha? Hain man din siya, ti? Ni Kuyog sa lain niyang uyab. Unsa? O niyan yung plano nga magpakasal, ti. Uwa na kasal nga mahitabo, day. Kinuo ko. Luya gud day si mo ati day. Lagi kalib, uy. Bigyan akong buutan tong imong igsuon. Ang Daghan man itong uyab. ako'y mangayog pasaylo sa gibuhat sa kuy suon piya. Ipakawawan man niya among kaliwat, uy. Wala lang ta siya mamay. Kung dili man din siya mga sawa ni ate. Osbo na ko ha. Sorry gid kayo sa gibuhat ni Connor sa inyong pamilya. Kumusta naman ka, te? Okay na gamay, day. Kinahanglan ako mo move on. Maayo hinuon, te. Nagkita ba day mi ni Caleb, te? Caleb? Ang igsuon ni Connor? O, te. Siya na ngayon pasaylo sa gibuhat ni Connor ni mo. Sa pagpakauaw ni sa atong pamilya. Unsa man? Uyab mo ni Caleb? Ha? Dili, ti, uy. Amigo rami niya. Kung manguyab gani si Caleb ni mo ba? Sugta ha? Ha? Nga naman, te? Basta. Sugta lang niya siya kung manguyab siya ni mo. Aron makabawas ta sa gibuhat sa iyong suon nato. Te. May noon kayo nakadawat ra imong ate sa nitabo. Nalipay sa bitaw ko, Lib. Nga nakamove on na in town si ate. Piya, Mm. wala ko makabantay nga mamisita ang imong uyab sa inyo. Nga nang mamisita man. Nga umang ko'y uyab. Atik sa kagwapa ni mo niya, wa kay uyab. Tinuod bitaw. Wa pa magug ko'y uyab. Kung mo na, may chance day ko. Ha? Ay lang kas ko ha. Ang tinuod bitaw, ganahan kay ko nimo. Caleb. Bisan to ron nakahimog na kung saan akong igsuon sa iyong maguwang. Sawa pagpakasal ini, pero lahi ko sa akong igsuon. Kung sugton na ko nimo, ako ipasalig nimo. Nga di tagyod ka binuangan. Caleb. Sugta si Caleb. Te. Nanguyab man ka siya ni mo. Pes sugta siya. O kung mahigugman na siya pag-ayo ni mo, buwagi. Aron masakitan og makabawas na ta sa gibuhat sa igsuon diri nako. Ate Pearl. Tinuod piya, imo na kong kisugot. O, Caleb. Uyab na ta. Hibaw ka, lipay kay koron. Nga imo na kong kisugot. Pero may ihangyo lang unta ko nimo, Caleb. Unsa man na? Mahimo ba og ato lang itago ang atong relasyon? Sure, kung mo na imong gusto ng atong buhaton. Kinanglan nga, way may baw nga, uyab na ta. Dali aras panahon sa, wala may baw ay 8 months nam dita. Maulagi. Mura lang kitugwa, no? Maod yun. Mayo lang unta og way kakulian nga maabot sa tong relasyon, uy. Magampo lang kita nga mula hutay ug dugay nga atong relasyon. I love you, Pia. I love you too, Caleb.
Onya, kumusta naman mo ni Caleb? Okay raman, te. Wa ko nahimong problema ni Caleb kay buotan man siya. Mao ba? Og love ka na kaayo niya, mao ba? O, te. Og, love na po na ko si Caleb. Kon mao, patya ka ng pagbatia. Ate Pearl. Ang atong sabot nga imong uyabon si Caleb. O kung mahigog man na siya nimo imo siyang buwagan. Og panahon na nga imo siyang buwagan aron masakitan siya. Og makabawas ko sa gibuhat sa igsoon diri nako. Te, wa magilabot si Caleb sa ni Conor. May labot siya kay igsoon siya. Busa buwagi si Caleb ha. Ang sabay akong buhaton. Dili ko makahimo sa pagbuwag ni Caleb kay nahigugman ako niya. Iya! Iya ka na diha. Si Mama, suko kayo. Ya! Luwas ka! Ya! Noon sa manisalas mamag si Kuya. Luwas! Suko man kayo. May tuyo ka, Ma? Unsa di ay ni? Uyab di ay mo ni Caleb nga igsuon ni Conor. Oo, Ma. Hoy, Pia! Iya bang utok mo? Namunit ka ng kaliwat ka ng pasakit sa tumagwang? Kuya, Pasig nalimot ka. Nga gipakaawaw man ta ng kaliwata. Wa ba dayon ang kasal sa atong maguwang kay ni Kuyong si Kunor og lay mabay? Maong palay inang tawhana ha. Ma, mahal na ko si Caleb, Ma. Butan magod siya. Dili si pareha siyang igsuon. Ay, maura na. Kinahanglang mamili ka ni Caleb o kami nga imong pamilya. Huwag na si Caleb, ha? Pangitaw na lalaki. Ayaw ng kaliwata. Tumanag yun ang among gisulti nimo. Kung gusto ka pang ilo namo nga sakop sa pamilya. Ngano day nga gipapas mo ko nimo dinhi sa imong trabahoan, Pia? May tuyo lang ko nimo nga importante, Caleb. Ha? Unsa man na? Magita sa tagdapit, be. Nga way makaistorbo na to. Okay, sige. Dini, nindot ning lugar, mingaw. Ug way makadungog sa atong panag-istoryahan. Sige na, sulti na, unsa may tuyo nimo nako ha. Oh. O ako may bago sa una ko pagsukod. Ha? Unsay ibot mong ipasabot? Sa imong pagpaguyab na ko. Gisugot ti ka. Kay mo'y gusto ni ate nga sugton ka. O kung nanutlan na ka na ako, buwaganti ka. Aron masakitan ka o makabahos miski buhat sa mga igsuon rin na mo. Unsa? Nasa ato pa. Isugot lang ko nimo aron makabaos mo. Oo. Oo, ako na ako. Mausap ka rin akong tumong kaya naluoy ko sa akong maguwang. Hapon sa diyang nagdagan ng panahon, kalib na higugman ako ni mo. Nadutlan ko ni mo kay buutan kang pinangga ko ni mo. Pia, Pero karon nga nahibaw nga akong ginikanan ng igsuong lalaki sa itong relasyon. Suko kaayo sila. O gusto ka nila pabuwagan na ako. unsa? Kalibutan kayo ka. Mahal ti ka. Pero ning higayon na, mas pilion ako ang akong pamilya kaysa nimo. Pia, Caleb, sorry. Sorry. Magkalimtanay na lang ta. okay. Nakasabot ko nimo, Pia. Salamat, Caleb. May iyang niyo lang unta ko nimo. Unsa man na.
wag mo kagusto mo sa katapos ay gayon. As closure. Okay ra. Ikaw sa pag-amping sa tanang higayon. I love you. Mabigyan ng ibang pagkakataon. Sakit kayong akong gibati atong higayuna. Nga tungod sa among kaliwat, nagkabuwag binikalib. Sa pagkakaroon, may tagsa-tagsa na may kapamilya. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Handumana. So sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Pilar, Bohol. Ang ato matatampo nagasingan nga Popoy. Ji, maluoy yung taon ka na ko. Taw-taw dami ko nang magyab di mo. Tuig naman. Papagimod ko nindot yung tabag. Di nang tabagot ka? Napabutang akong pagtubag nimo. Wa mo ko mapasalig nimo, di ba? Huwag mo sa kamaingon ako nga dili. Bawa nga nagpaabot ko. Naglao magyapon ko. Makapon na pas pagmahal ako. Popoy, nasayod ka naman siguro sa kong kagahapon, di ba? Nagsabak laot ako sa kalalaking minyo. Tugod kina-inlove kong laking dakong minyo. Mayo na lang gani kay nakuha ni. Kay kunwa pa. Inahan na unta ako karon. Kapandili asawa. Ji, huwag ginalinong na kuod. Tanan, may tungod di mo. Naibaw mo ko. Huwag dawat na ako. Huwag ko'y labot si mo kagahapon. Ang importante para na ako, mauwang karon. Huwag ang atong umabot. Oo, sige. Unsay sige. Mag-trial and error ta. Kung mo-workout ta, go ta. O kung dili ta mo-workout, magbuwag ta. Unsa man? Isugot ka? Sige. Sagot ko sa imong kondisyon. Trial and error. Ipasalig ako nimo. Mulampos kita sa maong trial and error. Promise. Okay. Nanakas imong trabaho, Angie. Natod na ka. Safe and sound. Salamat. Minaog na ko ha. Kuhaan di ko niya, ha? Aron, dungan tag uli. Ikaw mag-iko. Bye. Bye. Love you. Lakas mo laglap ko. Malay, I love you too. Mata na ko eh. Nakasuod na siya siyang trabawan. Ako na siya muwadyo sa akong trabawan. Na, yes. Uy, Muli ba sabihin ko na ko ha? Mura ba na in love? ang bayar akong in love ay. Sa mo taron nga, gisugot na gigong Gigi. Iyab na mi. Uyan naman, Gigi. Mulang? Iyab na gibibay. Officially. Congrats, ha? Tanang ito magkaantol ka ba? Batasan na babayan, ha? Dominate ba kina? Suhito sa gano'n. Oo. Nanibugam sa ito na yung taon. Pasilingan, mami. Ako ba, nagpailan mo. Ano babayan na? Ito pag-birthday na ko. Dito mo mag-abot, di ba? Tuod nun, limot sa gano'n. Ikaw day nahimo na mong taytayan nga nagkailam, no? Salamat mo, ya. Ako, pag kumahibaw na ako na aangay ba kumalipay pa rin ni mo? Pero kayo iyan naman mo.
Kailan ka sa hindi si batasan? Let's wait and see. Bye. Dawat na nako siya. Inside and out. Sige. Good luck ba ya? Good luck ni mo. Niyan ako sa trabaho ni Gigi. Ano ko mapaabot niya? Ako na siyang textan. Nga niyan ako sa gawas silang trabahoan. Ini mas Gigi. Usa na mo ka oras nga nagpaabot niya din sa gawas silang trabahoan? Wala pa man siya magawas? Saan siya mo replace mong text ha? Bahala na. Ako na siyang tawagan. Sorry, you do not have enough load in your account to make this call. Text ko. Pero di ko makatawag. Kinahurot na yung akong load. Magita ko kapaludan, be. Magpaload ko. Bay, wala naman si Gigi. Naka-out naman. Mga 10 minutes siguro. Mau ba? Ni-text man ako niya. Nga na ako sa gawas. Kung tala ba ito siya na ako? Kung nabay motor nga nagtambay sa gawas, kung kailan nga, oo. Kabantay ko, pero nabiyar sat. Oo, nangita mo gud ko kapaludan yun, bay. Kay ako na siyang tawagan. Kay wala naman siya matubag sa akong text. Wasa ko siya doon, bay. Mo nga, wasa siya makatubag sa mong text. Wala lang unta siya mubiya. Naghuwat na lang unta siya na ako. Hamutan niya eh. Ang trabaho din eh, Guardia's Hardware. Dili yung gwadya. Mga ikaw kasulan ninyo. Wasya din he. Wa pa mapauli si Gigi. Mau ba, tita? Wa pa di siya. Oh, sabi ko bagay mo siyang kuhaon sa trabahoan, aron mo siyang mahatod din isbay. Namiya ang siya, tita. Gamayng miscommunication lang. Kay parehas maguding waylod. Nah, wa pa siya mauli din he dong, oy. Ambot, og hain na sa ito naglaag-laag bayhan na. Wa, gyay katagman. Nagayo tingali mapamabdusa na sad. Huwag din kita rong kinatulog ka gabi. Huwag din tubad si Gigi sa mga text. Di sa ko makakontak sa iyong cellphone. Out of reach per me. Oh, alam ka? Ha? Minghoy mo ka? May problema? Miscommunication lang ba eh? Ni Gigi? Oh. Inabidot ka? Labaron ko ng babihan ha? Dominante. Mga way lalaki nga, magdugay na niya. Mausap na siya ba eh? Pasali ko na ni mo. Tungod ako, mausap siya. Makabantay na siya kung unsay bati niyang batasan. Ikaw, maligong saon ka. Love ka ganiya. Hala, pagpagkamartir. Ano masantos ka? Oh. Hubog ito na uli. Murag, nagkadaon na magay. Matuli mama niya. Sikit ba yung mambay. Namataan ni mamag ng kadlaon nga. Nataas ang tigo sa inahan ni Gigi. Kay, hubog na uli. Gigi, may kayo nag-abot na kita. Mahatod na ka sa inyo kung magkasulti na ta. Ayaw kong surang-surang nga ha. Kung nahubog man ko, kanak tungod ni mo. Kinaglagot ko ni mo. Ano namiyo mo sa gawin? Nagpaabot lang unta ka na ako. Nilakaw rin ko diyot kay nangita ko asa ko makapalood. Aron matawagan ti ka. Kaya wala ko'y pang-call, pang-text na lang. Nga, huwag ka matubag sa mga text. Unya, sa aday na ako kung wako'y load pang reply ni mo. Unya, nagdagdag pagid ko. Mga nga wako makakontak ni mo pag-ibi Sharo. Huwag ka makacharge sa dapit ng imong giyatuan. Huwag ko charger. Huwag di ka makakuha mo charger para makacharge ka. Unsa mang haso lagi ko sa mga tao? Aron ko makacharge? Oh, Mahimo ba? Lakaw na ka? Dili ko mo kuyog ni mo pauli sa amo. Dili ko magpahatod ni mo. Lakaw na lang. Lakaw na? J. Lakaw na ba? J. Bahala na, masukuan ako. Kasuko lang. Basta kay ihatod ako sa inyo. May mong magsulti na nga sa lain na lang higayon. Kanang mukal man na nang imong huna. Pero sige na,
Sakay na sa motor god. Aron, ihatod ka sa inyo. Pasensya ka na sa akong anak Popoy. Ingon anak ka maldita si Gigi. Ilabi na nga pila nagyod kahigayon nga pirmi siyang pakya sa gugma. Tita, Buotan bayag yun ang akong anak in taon. Responsible ka ayun na. Tanang sweldoan na i-entrego na ako ang tanan. Mangayo ra gyud na siya nako para pliti niya. dagan kong nabati nga mga sulti niya, tita. Pero, wakanan ako panang balinga. Tungod kay ako siyang gidawat, tita. Bisan unsa o kinsa pa siya. Mahal ko si Gigi. Nagpasalamat ko sa imong gipahinungod sa gugma sa akong anak dong. Bisan pa man sa iyang mga pati nga kasinatian. Tita. Daghang gyud salamat sa imong pagsabot sa akong anak Popoy. Daghang gyud salamat. Manghinaot ko nga unta, ikaw na ang mamahimong katapusang lalaki nga iyang hatagan sa iyang pagsalig o gugma. Ikaw na unta dong. Aron magmalipayon ako sa akong pagbiya kan Gigi. Mubiya? Kay nga naman, tita. Asam di ka paingon, tita? Asa ka paingon? Dainas mong gipati eh. Muram ko gipangilugan nga nanlibawat ang akong mga balibo. Sa gisulti ni tita na ko nga mubiya siya. Asam di ka siya paingon? War bagit siya mutubag sa akong pangutana niya. Magbalik-balik yun sa akong nahuna na. Si Gigi man yung nanawag na ko. Hello, G. Nanawag mo ka? Nalipay ba kung nanawag ka? Okay na ka? Huwa na ka, masuko na ko? Boy! Boy, si Mama! Si Mama! Kaya nga naman dis, tita. Ha? Nag-away mo? Maayo pa matag niya ang buot. Gini, sa dihang nibiya ko. Huwa na si Mama! Patay na siya! Kalit lang siyang natumba. Ngataki siya, huwag na siya matabang. Patay lang ako inahan, boy! Unsa? Katapusan panamilit. Panugo na day katong katapusan namang panagsulti sa ina ni Gigi. Iyang gibilin ako si Gigi. Mo kini gipaniguro ko sa iyang gisulti nako. Ug sa pagkakaron, nagpakasal na mi si Gigi. Nausab na gid siya. Dili na siya maldita ug lambing na kayo siya nako. Mapinanggaong asawa ug inahan sa among duha ka anak. Dinhin na lang kutob, more power sa RMN.